So, hello mga listeners, kumusta? So, karon mag-upload ta sa kuan sa EKA Rakisa part 1 mga listeners, no? Ug karon ako ipakita din ninyo, no, ang katong solar generator, no. So, muna yung sudan na, no. So, manag-unboxing na ukab naman. Natanaw na manag-unboxing, no. So, karon kuan siya, ako ipakita ninyo, no. So, dara mga listeners, yan. Muna siya mga listeners, no, ang solar generator. So, ani saksak ang panel, solar panel nya. Muna siya ang LCD, no, nga makita og pila na voltahe, no. May bawaan mo na pole na ba o wala pa ba, no. So, paspas kayo kay 100 watts man to, murag paspas siya mo pole mga listeners, no. Nya kuan muna yang saksakanan mga listeners, kini siya saksakan ni sa suga, kini siya mga suga ni nya kire sa cellphone USB, no, yan na muna siya saksakanan, kire siya para ni siya USB type C, no, sa mga bagong cellphone, no, mga type C sa timing na type C, kini fast charge jungit ako fast charging din kini option muna siya ang pang type C, no, katong gihatag ni Ma'am Life Journey nako nga cellphone. So, ari na ko i-charge ari paspas kayo, no, kay type C man to. Type C ang klase sa iyahang charger ba. So, ari i-charge dali ra gid ma-full. Nya kini siya para ni sa mga cellphone nga kuan micro, no, micro ang iyahang charger, no. So, normal lang ang charging ani, normal. Pero paspas gyapon kay power bank na pa mga listeners, no. Kini ba? Kini siya ang gi-charge ba, no? So, napuno siya mga listeners. Ang i-charge ni ganinang alas 10 man siya to, alas 11. So, napuno na siya karon. Ang oras karon alas 4 naman siguro. Lagi, alas 4:30. So, pas-pas hindi po napuno, no? Dugay-dugay ba yung power bank i-charge. So, napuno siya mga listeners, no? Nya na ni siya suga. Kiri siya nga kuan. Asa naman to? Hindi mo ba? Kini siya pangsaksakan ni siya mga listeners og kuan kanang pangkurente din ba kaning tawag ni masaksakan ni siya og television listeners, no, pwede charge di man ma-charge ang TV, no, pwede ari saksak mga listeners, no, mosalida na mudaog ni television mga listeners, no, kay 300 watts man ni nya kini siya pwede ni chargean og kuan laptop, mudaog ni charge ang laptop mga listeners, no, pero murag kaduha ra ma-charger ang laptop ni kay dako mag-power ng laptop. Ya kining kung mga tablet pwede siya i-charge ani, no, kay pangkuryente man ni dating, no. So kini siya pa mo kuan yun mo daog og television dai. Pero wa may television, so gaplano ko radyo na laman. Gaplano ko radyo na paliton kay pwede saksak ari ba. Radyo kanang radyo yun nga makuha ang DOHP, no, kay ugway load pwede rin maminaw man sa radyo, no, na maminaw sa DOHP ba. Ay kaso puro kanang live streaming sa Facebook ba yan na ba, so maka-back up og record kung nay radyo, no. So mo na kuno na ako ba nga palit og radyo kay ari saksak na naman. Kanang radyo pero nangita ra yung radyo pud nga makuha ginang DOHP tinaw kay mga radyo ron nga mga baligya kay kasagaran kay kuan man gud di makuha ang DOHP, ang makuha na kay kaning mga FM, no, makakuha man kaning AM pero di klaro ang DOHP, no, mo na nga mangita ko ni radyo nga maklaro kay DOHP, no, ano kitag kahoy ron, wala kitag kahoy nga radyo ron ba, puro naman plastic ang mga radyo ron nga with solar na. Pero lisod man po radyo nga with solar kayo gibuhat di mo sa init muuwan oray makalimtag hipos ba. So na nakuno na like ko tong mangita og radyo kanang makaya isaksak diri kay para ay pangkuryente man sa kanang nay radyo gid ba. Pero pa ako mangita pa mag-search pa kanang baratohon na gud pong radyo kay pang paminaw ra DOHP ba. So kini napalit na ko ni pinagi sa tabang ni Ma'am Jisuli o Ma'am Life Journey, no. Diya kini musiga ni. Suga man ni. Patunay pasigaon ko na sampol.
Dara. Ano yung sweet sa suga, no? Na. Ay, Paul, dapat yung kinapulan, dapat yung kinapulan yung sige, kaso, bagyo-bagyo, magamit yun, kini SOS, no, na light. Yan, sweet. Nindot kayo. Pero pa na ko ni makuan, pa din ako maobserbahe ba og pila ka oras ang pag-charge ani kay pa man matilok na kuno kay pag abot anay na may sudaan power, no. So wala ko kay balo og pila jud ka oras ang pag-charge ani sa solar ba kay kuan man dako-dako man tong panel pod. Ang iyang nakabutan diri kay ang max capacity 50 watts nga panel. Yang akong gipartner ani kay 100 watts man. Paspas siya mapuno, amot nagkaog. Di ba ka po madaot, no? Dako man to 100. Pero gima mo gipataban ari mga kalisteners, no, ang 100 watts pa. Kay optional man sa pag-order ba sa Shopee ba, optional. Na may 100 watts, gamay ra diferensya sa 50 watts ba. Ang presyo gamay ra diferensya mo to ang 100 watts akong gipili, no. So wa pa na ko ni maobserbahe og pila gyud ka oras siya nga ma-full charge kung lubaton gyud ako ni ba. Pero di man po ni pwede og palabi ang lubat kay madaot man kuno battery pod. So kinalan nga mabili ang may bawaan ni siya og lubat-lubatan gyud mo 12.7 siguro nga may lubat siguro ani kanang gamay nag-power ba. Kung sa cellphone pa 20% na kinahanglan na i-charge nga na bitaw. So tingali 12.7 bato na nakita ko sa YouTube bagi ingon nila. Muubos pa ana makadaot ng mas battery. Mao po kung wa pa maobserbahe kay na may power daan. So pasalamat ko kay naay power daan pag abot, no. Mag-chargean dayon. So okay kayo, salamat kayo gud kanang Ma'am Jisule og Ma'am Life Journey, no. Nya ipatabanan pag yun og kire. Patabanan ipakapinan sa kanang kuan sa giordiran ako ani, no, sa salamat ug dako sa seller, no, sa Shopee sa seller ani kuan na kay gipakapinan electric pa, no. Sakto ko kay nga igang kay na ko ang taas, no. So ang problema lang ani kay dili mo sige ni charge. Pero dili siya guba mga kalisteners, no. Tuyok siya. Muhangin di siya. Apa jud pang times 2 kusog. Times 2 nang ako siya pang full gid niya tuyok ba. Pakusog. Kusog gid buhangin napay suga. Napay suga ba. Napasi pagkapin suga mga kalisteners, pwede ni siya og kanang gabi bitaw kanang kung estudyante pa ko pang magahimog assignment pabor kay kusog siga ba. So mao to mga kalisteners, no, kay kanang ako lang ipakita ninyo, no, kay mao man gihatag ni Ma'am Jisule o Ma'am Life Journey, no, pinaagi nila napalit ni nako ni. So dako kay tabang ni sa akong pag-edit og drama, no, kay balo naman mo, no, nga ang wala may kuryente ba. So dako kayo pasalamat jud ni Ma'am Jisule o Ma'am Life Journey nga tungod nila nakapalit ko aning solar generator, no. So makakuan lagi ko, makabuilo lagi ko ani og kanang edit og drama nga di ko maproblema og sa gabi na kay na may mas chargean. Og mga to mga kalisteners na ako ra mong gipakita, no, para pamatuod yun ako bang kanang okay gid siya. Okay gid siya mga kalisteners, no, mahal-mahal ba yan di ko ka palit ani dayon kung wa pa sila motabang si Ma'am Jisole og Ma'am Life Journey. Kay mahal man hapit man mo 12k. Hapit mo 12k ang presyo ani mga kalisteners, no. Nya sakto jud gihatag ni Ma'am Jisole man kay gipasobraan man niya. So naigo gyud. Muna nga pasalamat sa kong dako, no, kay nakapalit ko ani, no. O pasalamat ko ni Ma'am Life Journey kay ning hatag siya agyang gihatag primero
May akong gipunuan eh. May akong gipunuan itong gihatag ni Ma'am Life Journey primero. Nya mihatag pag yung cellphone. Ang mahal. Katong cellphone nga gihatag ni Ma'am Life Journey, mas mahal pa to ani. Kay hapit to mo 15. Kaya kay 12 man ni hapit. Katong cellphone gihapit mo 15 kay late. Katong bag-o ba nga gawa sa Samsung ba. Kaya akong gigamit og kamera karon mga ka-listeners no. Kuan. Mahal ni cellphone na, mo ni bag-ong gawa sa Samsung no. Ning Samsung Galaxy A24. Dili ko makabaton ani mga butanga kung dili pinagi sa ilahang tabang no. So shout out Ma'am Life Journey og Ma'am Gisolin no. So daghang salamat ninyong duha nga ning tubag sa ako ang mga gipangandoy nga mga butang makatabang sa akong pag-edit og drama. Daghang salamat yun. Isip ko na ko ning kuan jud advance Christmas gift gikan ninyo no. Salamat kayo nga ning paambit mo sa inyohang grasya nga kuan ning tabang mo nako nga kabalo mo nagkinahanglan og kanang kuan power kinahanglan og gamit para sa pag-edit. Mitubag mo sa ako ang mga kamo ang tubag ba sa pagampo sa Ginoo ba nga unta kanang nanapoy ka chargean unta maka edit pa kung tarong kay kung cellphone kini cellphone na kay kagubaon naman ni mga ka-listeners no. Kagubaon na ni siya sugod magsige nag kanang usahay makuha na yung volume kana mag-edit ko makita tag full pati sa kita sa dunggan usahay sa mapango kalit no. Timing kaya nihatag si Ma'am Life Journey ning cellphone nga kung gigamit karon og kining video na to ba. So timing kaya kini siya ning ukab na ning sugod mga ka-listeners kining kilid tandug-tandugo na ba pero mugana magyapon noon mugana gyapon pero tandug-tandugo na ang iyahang switch ng kilid murag tungod na po ni stock 2019 pa man po eh. So nakatabang na nagdako po nga si cellphone na no? 2019 pa na yung cellphone Huawei pero magamit gyapon ako ni kay siyempre kana magbasa ko sa inyo mga comment no. So dako na kay tabang ni kay magbasa ko sa comment pwede na ko puli-pulihon og asay gamiton og kamera pero mas nindot og kamera ning gihatag ni ma'am kay 50 MP 50 megapixel no. Tinaw kayo kamera kumpara are pero sa pag-edit na ko dili na ko palabian og kanang katong taas og size nga quality taas og quality bang cellphone kay dako man pug memory ang suyupon kung kanang taas og quality ang video ba mao na nga ang 1080 na lang akong gamit sa kung mag-vlog ko no 1080 kung ari ko sa drama kay tag-as man kayo 540 lang kay pagtipid sa memory pagtipid mo sa load no kay para siyempre mahutdag load man pod kung dako kay kaon sa memory no muna nga akong quality sa video sa drama 540 lang kay igo pod nga ang load matipid-tipid ang load mga ka-listeners ba nya bati ang pod 360 ra kay hanap naman no hanap na ba ang video so muna ang 540 na lang para dili kayo tantong bugat sa load nya nik-upload po dili po tantong dugay kay anang dili kayo habok ang yang gig ba sa video no. Okay mga ka-listeners kay kanang human tayo basahong comment ron andito na mo paminaw sa part 1 sa AKA Rakisa. Happy birthday to you. Tata, thank you. Thank you. Ako rin birthday. Happy birthday kaninyong tanon! Sige pa, Rakisa! Bunal! Ipatimaw sa kamatayon sa imong inahan o gigsuot! Limos mo sa gwapa. Wa pa ko kaon. Gutom na. Dali, day! Gigutom sab ko! Ay, ayaw ko. Sa luit. Taon ako. Ako ang kaluy, day! Kay gutom na kay ko sa babae! Hindi mo itan. May armas ka! Huwag mo buto ni.
ka na'y kalatsan pa! Atuman ako, kriminal! Atuman! Dili. Ikaw ang vigilante? AKA Rakisa. Kasubhan pa ka ang kasing-kasing nga nag-asusak sa ko. May gugma pa ka kining mabatagan. AKA Rakisa. Tagsuat Maria Trinidad, Direktor Randy Padayo Suson, Musika Trifon Morales ug Joel Bensi, Sound Ricky Karing, Audio Editor Rani Budumo. Dalit karato sa RMN Production Center. Tatak RMN. Kitang tanan, lain-lain og maskara ang nagisulat. At doon ay maskara sa pagkabuutan, apan ang tinuog na pagkatao, dautan. Ang RMN Radio Mindanao Network, budalit kaninyo nining bagong sugilanon, also known as Rakisa! Dali, Ricky. Doon na lang ta sa gate. Patay kita ni Papa ni Mon kung masakban ta. Dili lang kita nila nasakpan nga ng kawas sa sapay. Mauna ning orasa nga magawas ang auto nila ni Papa nimo. Inikunong sa auto sa gate. Mupid-pid na sa kilid sa auto ug mudugan ka kawas. Aw, ikaw god. Ikaw may bright. Pero kung masakban kita ini, ang kunang talang saa. O, laki. Dali na. Oh, ni ang auto ni Papa nimo. Mugawas na sila. Sige, ready na ka? Gali na ra. Kaya agad sa tutuod mo ng auto ni Papa nimo. Dali, upo. Pupid-pid na sa kilid. Nanaog sa Papa nimo. Aron, maapil sa gate. Musakay sa balik sa auto. Bantay ha. Dali, musabay ta sa auto. Dali. Nanaog na sa Papa nimo. Magsira na siya sa gate. Managa na tas kakuyan. Dali. Dali, busog. Patay! Nakitantang Papa. Malasak. Uy, sakpan man ta. Agoy. Doon mo duha! Ay, Sagay mo sa auto! Kalibalik na mo sa sod! Sila, anong kita ba di mo si Rickes gawas, ha? Di ba gipaoran man mo na ako, ha? Dili o dili ikot mo gawas anang dakong gate sa ibabaw? Nga naman, kit pa. Uy, tungkol kay mamiligro ka mo sa gawas. Uy, usahan naman lang kung tinapon mo, ha? O gipalukat. Anya, hindi kita may makagawas din eh pa. Ganahan man ang kumutanaw kung nansay naa sa gawas. Gusto ko makakita og laing tao. Sige na. Lakaw na sa imong ate Rakisa, ha? Kaya nangita na to nimo. O pa? Dili ka ba imong magawas ining tapita sila? Dili. Ate? Hello? Oh, hoy, ngano ikaw guol man day sila? Ang ate. Ganahan man kung makakita og laing tao. Pero may magod nga kita ra si Ricky ang mag-uban. Unya, ang atong maestro. Ngano daay? Kung kita ra, di kalingaw? Lingaw man ate. Pero... Pero nano di ay? Ate Rakisa, magduwa na lang ta na. Gigi, duha na ta. Kuha ato dal, sige. O sige, hawat ako dali ha. Kuhaon ako ang tanang duwaan ni Ate Rakisa. sila. Nasugod may Papa ni mo, no? Wa man? Di ang tamo sa buglakaw, ha? Kinabunalan siya kong Papa. Mo ba? Sorry, Ricky ha. Okay lang. Sila! Oh. Rike! Ayan na yung tutor, oh! Ayun na, lagaw mo sa inyong classroom! Man naman ni anam sa nang atong tutor? Ang ting klase man ako. Ang mga
mga bata ka sa gawas, no? Doon na ba sa day sila tutor sa? Nag-eskwela sab ka sila parehas nato. Ay kapangutan na na, eh. Kaya wak sa po kakita ng mga tao sa gawas. Pero sa mga kata makagawas anang dakong date sa ibabaw, no? Ricky? Ayaw lagi na una, ana. Sakit pa biya akong labod. Dila! Rika! Bakit ka naman? Sada ka mo sa inyong classroom. Okay, that's all for today. Miss, may mo mga na? Unsa ba ka na sila? Nasa kayo kita doon sa gawas? Parehas namang ng mga bata? Oo, doon na. Mas daghan ba gani kininyo? Pila man sila kabuok? Daghan yung kaayo siya la. Pero tayo sa ragod, nga na nakapakutan na ka man, ana. Walang. Sige, Miss, ha? Mauna na lang ko gawas. Man naman tag klase. May danasab ka para na ko, miss? Siyempre. Ni ako, dawata. Kita ko itayon, kay makita ano niya na ni Papa ni mo. Yes, miss. Wow! Kanindutin niya sa pictures. Oh! Unsa naman sa ning napita, miss? Maun ang Fuente Osmeña panahon sa kagabion. Katakan sa tao? Kaaligre nila? Pero, sigurado ka nga o pag yung ka magkagawas din yung napita? Wa, takin, miss. Dinin ako magdako. Oo ba? Kumana ba ang klase, ha? Madam? Sir? Sheila. Usa ba na yung mga gigunitan, ha? Kaya mo kitaguan. Ha? Ambe na. Kuan? Ambe. Oo, naman ni pa. Ambe. Ni apa? Picture kini sa Puente Osmeña, ha? Ikaw ba'y naghatag ini sa akong anak, madam? Kuan? Oo, sir. Kuan mga nangayo magod sa mga landmark sa Cebu. Bueno. Papitrasa ko opisina ang imong tanang suldo. Kaya dili ka na mo balik din, madam. Unsa? Pa, nganong imo magipapa si miss? Tungod kay misupak siya sa akong pagbuot. Ibaoran ko na siya nga dili kahatagan sa imong pangayoon. Labi na kung mga buta nga gikan sa gawas. Ako may nihangyan niya pa. Ayaw lang siya kilisi pa. Gusto na sila. Ako'y imong amahan. Busa, ako ang magbuot ining dapita. Kasabot ka? Movie time na! Tuan na si Ricky o si Rakisa sa minute theater. Okay, sige. Lakaw na sila. Ay. Naganam na siya ka masinupakon dino. Og buabot ang adlaw nga dili mo na siya makontrolar. Hilong, Claudia. Usa ka ba? Ganong miinom naman sab ka? Nga no? May lain ba kung mabuhat ining prisuhan nga imong gimugna alang ka namong tanan? Uy, Claudia. Daybaw kagyud kung nganong akong gibuhat. 11 katuig na ngayon ining ako kinabuhi dino. O kinilang bino ang nakapalahutay na ako. Aron dili ko mabuang magtuyog ni ining dapita. Claudia, dili ron panahon nga maglalista. Kung ako pa ikaw, andamon mo na ang adlaw ni Rakisa. 18 anyos na ang atong anak. Ug ining kayo na. Tugutan ko ikaw. Umuplano sa tanan. Tanang gusto mong may tabo sa dibo. Sa kamagwangan tang anak. Tinuod ka, Gino? Ako'y magbuot? Oh. Niyan ang adlaw. Ikaw ang magbuot. Okay, magplano ko. Kinahalan nga bongga ang adlaw ni Rakisa. Kana! Patya na! Kana!
Sila? Ngong nag-uol man ka. Paborito ni mo na nga series sa movie, di ba? Anong di man kita makagawas din yung dapita? Pangutan as papa ni mo. Kasi siya may hari-hari din eh. Ay, mo saba. Itog na ako, bibi. Ate, di man na, baby. Mungi ka man na. Hello, Day, oy. Ako ni bibi. Sila, Ricky. Yan ang inyong instructor sa karate. Nagpaabot sa gym. Dali, Ricky. Magsukmagkay na lang ta. Aron mawa ka akong sapot. Yeah! Ako naglapoy na og sarong sparring! Yeah! Dino. Ni anang akong plano sa dibo ni Rakisa. Unsa man na? Gusto kong i-hire ang labing bantugang catering services din sa syudad. O gusto kong imbitahon ang tanan akong mga kaila. Okay. Kung may mong gusto. Musugot ka na nga masudlan og laing taho kining atong mansyon. Ganun di. Mo na mong gusto, dili ba? Okay. Thank you, Dino. Nakabawi, nakagamay sa imong sana ko. Pero, kinahanglan mabasa ko ang lista sa tanan nimong imbitahon, ha? Huwag kinahanglan may bawat sa ilang address tanan. Sure. Huwag ka ni problema. Og mangutana sab ko sa mga bata kung unsay gusto nilang kalingawan. Gusto ko masakay og Ferris wheel, ma. Okay. Magpabutang kitag Ferris wheel. Ikaw, Ricky, ang saban? Nindot unta. Kung dunay mutukar nga live. Okay. Live band ang imo, ha? Okay. Kuhaon na to ang labing sikat nga live band karon. Ikaw na Rakisa? Unsa may mong gusto? Ha? Ate Rakisa? Sa imo? Sa imo. Ako gusto. Kanta ko. Unya, na ka ng ka-clown. Okay. Nalista na nako ang tanan ninyong gusto. O kung doon na pagkamoy laing nahuna-hunaan, isulti lang, ha? Okay, ma. Ma, pwede na ba may magduwa sa kakahuyan? Sure. Pero, dada si Papa ni Morike. Oh, ma'am. Ito, Fidel. Wala di bang gamimahin mo gawas? Lagi mo na lang amahan ang pangutanaan na sila. Kalimti na lang ng imong gusto. Namugawas ka sila. Bati mo kung kinampuy ang gawas. Gusto si Ricky sila. Bati nga puyan ang gawas. Mas luwas mo nining inyong gamay para iso si Ricky. Mo ba? Sige. Anilan ko din hiya. Kamu na isuroy sa ubos, ha Ricky? Ang pingi si sila. Pa. Dali na sila. Manulog na sa ubos. Bukay! Huwata ko sila! Anak mo tago din eh. Taas na nga pa rin ng napita. Ay, hindi ko makalilis kawas da. Asa kayo nga asaluyuan ng taas tayong baril mo? Ricky, ikaw! Kisa ka! Manong nakasulti rin sa akong mansyon? Hoy! Asa ka! Asa ka? Ha? Di ka makagawas din eh kung di ka masulti kung kisa ka! Ako si Daniel. Upahawa dia. Diyan man kagi? Manong nakasulti ka din eh? Sa agyanan. Tultuli ko sa mga agyanan pa yung sa gawas. May gate mo. Adto agi dito. Ug palayo na ko. Oh. Di ta kawayon. Basta masulti ka. Kung diin ka agi pa ingon din eh. Apa? Ray! Lampot ko na! Kasi mo instructor sa imong karate? Si Master Chico ba? Ha? Midal kasi ha! Ako singgok doon! Mipit-pit siya sa parel! Bahala asa siya paingon! Ako siya sundan! Sila! Anday! Sila! Saman kanday! Sila, oy! Ole na, oy! Ma'am,
ayaw paglaw sa kakawayan. Dili mo sugot yung papa nga mo adto ka dito. Apas mangko. Apas ko ako manghod. Inday sila. Asa mangka nday. Asa ka. Ako lang pangitaon imo manghod. Wata lang ko din niya. Inday. Inday sila. Uli na oy. Duwa taday. Tuwar siya. Milugsong pagyod. Aray! Naslide pagyod ko na. Hala? Nawa na nung batang lalaki na. Pero, diha naman ta siya ang kasagbutan. Kilit sa paril. Basin, naadihang agianan pa ingon sa gawas. Tinira man gito siya pa ingon. Nakatago diha sa labong nga kasagbutan? Ha? Hoy! Ako lalion sa luyuan ng kasagbutan. Uy! Liki! May liki sa paril? Hala! Naayuta nga nalawm! Ako lalion ng lam? Lungag man na! Paingon sa gawas! Diha mo agi ang batang lalaki? Sila! Kailan ka! Sila! Lungag na sila na ako. Sila! Sila! Hindi na naslakisan mo! Tabunan ako nang nalungag na yuta. Sila! May lutsanan dahil paingon sa gawas. Asaman ka! Nana, natabunan na. Sukaton ako sila si Ricky. Sila, oy! Hain man ka! Diin mo mo dapita magtago-tago. Nga nung man mo tubag si Sila. Dinira mamay napita pa. Sila! Diyan ako ng Fidel! Ricky! Diin maga! Ikasana ni mo sila, oy! Layo ang kagitaguan! Nabagay mo tago ko magpadoon. Dali na mo! Ricky, ayaw nagdadani ni dapita si Sila, ha? Gabi na. Atong unan ako sa Ricky. Among atuon karon ang lungag nga ako nakitaan gahapon. Magdali ko. Asa ka, Sheila? Pa? Naaday ka diha? Asa ka? Oh, Gabi na. Kanong migawas pa magkasi mong kwarto, ha? muinom kog tubig pa. Oh, may ref ba sa suod sa mong kwarto? Kanong magawas ka pa man yun, Huwag man mabutang hinayaya og tubig. Mau ba? Sige. Lakaw. Inom og tubig kay mga tuta sa gym karon. Ha? Mag-unsa man ta sa gym pa? Gusto ka lang na akong sukdon kung kamao ka na bagal nga manalipot sa imong kaugalingon. Ha? Sige. Suntok. Suntukon ta ka pa? Sige. Suntok. Sige pa. Tara ni mo kusok. Sige pa. Kaya pa. Gusto na. Kusog ka naman di ay og kumo bisan og 12 anyos ka pa. Usa na kahag. Mudako ka na. Okay na ko pa? Believe na ka na ako? Believe na ko nimo. Ikaw ang madalipod ni Ate Rakisa nimo. Kun may magbinuang niya. O ba? I love man ako si Ate Rakisa. That's good. Og salamat anak. Sige, dali na. Katug na. Dali na. Wag ko makaadto ni Ricky gabi ida. Sila, nganong sa'yo makadinis sa gawas? Doon ako'y secret, Ricky. Unsa man, Masukom sa papa nimo lang imong secret, no?
Ayo pagsapa. Unsa lag na imong secret? Hala! Hala? Ricky! Lian ang inyong bagong teacher. Oh. Ha? Oh. Unya lang ka na akong gabi isultihan sa akong secret, uy. Dino, karong Domingo na ang party ni Riza. Oh, yeah. Nakakontak ka na ba o catering? Oo, nagkakontak na ko. Huwag niya na mga listahan sa akong gipang-imbitar. Huwag naasap ang ilang mga address. Okay, sige. Lakaw na. At imana na ang mga bata. Andama na sila sa umabot nga unang dakong party din sa mansyon. Okay, Dino. Salamat. Oh, Fidel! Fidel! Gano, boss? Oh, Boss, diyan na ang listahan sa tanang mga tao nga muan ni Sabay. Karong Domingo. Oh, Fidel. I-check ang ilang mga background. yes, boss. Oh, siguro naway masagol nga batian ang mga tawhana. Yes, boss. Kung may dudahan kang tao, butang i-X. Kaya ako na ang mususihin. Yes, boss. O kinahanglang luwas ang party sa akong anak. Sige na, makalakaw ka na. Ate Rakisa, asa may mong buhaton inig birthday ni mo? Ako? Sasayaw ko. Unya, kakanta ko. Kanang, unsa man sa imong kantaon nati? Kakanta ko. Kakanta ko kuan kanang somewhere over the rainbow up the sky. Somewhere over the rainbow up the sky. Balik ko na yung mong kanta, Ate Rakisa. Bitaw. Pangitag kanta nga malahos ni mo ate. Lahos, bitaw na. Lahos, uy. Somewhere over the rainbow, up the sky. Ricky, ano yung mga laking tao ni Apot? Bitaw no? Kadaghan nila. Kung hindi ay, kundakan o tao din sa ato mo. Bitaw. Pero, unsa man kita imong secret sila? Kuntiin ako, bi. Unya ka lang, uy. Mananaw ko na ka sa laking mga tao. Hay, mga tao nang yapon na sila. Nga bisita man ni mama o ni papa ni mo. Bitaw sa? Dagan kayo sila. Hindi kinamtan ako nga dagan sila. Shala? Ato ang katong imong ate. Ang amid ko. Kay mahadlok siya mo gawas kadaghan ko nung tao. Ha? Dali, Ricky. Atong-atoon sa Ate Rakisa. Dili ko. Dili lagi ko gawas. Dili ko gawas. Dili ko. Pero inday, birthday man karon nimo. Hadlok ko. Tao. Anong mahadlok man ka? Nga mas gwapa man ka kay Nila. Dili lagi ko gawas. Dili gawas. Ate! Dili ko. Tanawa ko. Gwapang kayo ka na. Ala! Kagwapa ko hindi sila. Dali na, ate. Kanta pa ba ako sa Somewhere Over the Rainbow? Ha? Imo mong birthday karon. Ay, nahalain day sila. Ami ka ng imuhang magulang. Inday. Uwaw, mangko. Bidali, be. Hag una na ako, Ate Rakisa. Be, happy. Hag ko ni Munday? Oo. Sige, hag ko ni mo ha. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a
lullaby somewhere over the rainbow. Sige! Paglingaw ka mong maayo, ha? Dito na ba ang imong mga gimbitar, Claudia? Habit na makumplito din mo. O, salamat kaayo sa imong paghatag ni ining higayon anak ko, ha? O ingon man sa imong mga anak. Siguro wala nga malipay ka bigka. Ni anata. Ni anagita sa atong party nga tampungan. Ayadang mga suga. Pagkalami sa feelings. O saman, ready na ba ang among agyanan? Hindi, boss. Good. Ang akong maskara. Okay na? Okay kay boss. Kalami. Cute sa akong gibapit. Good evening kaninyong tanan. Karon, ako nang ipaila ang celebrant. Si Miss Rakiza. Ala, ako yan. Oo, imo lang yan, Pati. Sige na, doon na mama. Kuyok tatay. Ano lang kuwat? Doon ni mama. Unya, smile. Smile ko? Smile ko mga tao? Oo, sige na, smile na. Doon na sa mama. Oo, doon ako, mama. Hindi na kita sa sword. Uy! Wow! Nagsugod ang party nga wako. Hello? Uy, kinsa ka? Ako good! One down. Nalipay kog dako nga niagad mo sa party sa kong anak kadalaga. Salamat kayo sa inyong pagtambong. Tanawa si Ate Rakiza, Ricky. Murasig na hatlo ka. Naglingkod sa dakuling kuranan sa kilid ni mama. Ikaw ba? Ngalang wa man ka mo apil dito? Di ko ganahan dito eh. Ganahan kong mutan-out din eh sa daghang mga tao. Sukat ba? Karon pa mamag-party din ng dagang tao, no? Di tao. Lingaw kita kaayo basta daghan ang tao, Ricky, no? Oo. Dali! Musuot ta sa mga tao. Ano? Uy! Ala! Nalagi babae nga murag lalaki. Maunay bayot. Aw! Hala. Naasay pao nga lalaki. Lain-lain sila gnaw, no? Unya! Lipay kaayo sila nga niya sila sa ato. Dali! Maduol ta sa mga tao. Ay, huwat ako sila. Ako may bantay ni mo, ha? Ingol imong papa. Padali, diha! Kaya bodyguard man ka ka. Hello, Mrs. Amora. Salamat nga nakatambong yung ka sa debo sa akong anak. Naikagsab ko nga magkakita ining imong mansyon. Sa ako kining bana. Oh, iniyo lagi hapong duha. Excuse me sa ha? Ni ana si Mrs. Jones. Hello, Mrs. Jones. O karon, tawatan ninyo sa masibang pakpak ang celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Ako ron, birthday. Kanta ko.
Kay, ka na ang imo. Dagan na! Alam mo, luwas na ang imong kaugalingon. Dali na sila! Tago mo sila! Tago mo! Si Mama! Si Ate! Si Ate! Inaasa daw ako, Uncle! Malaganda! Malaganda! Ang tao kaliwas! Nangita ni Papa! Dali na! Dali na! Malaganda si Kahuyan! Dali! Ang taong naliwas! Inangita ni Papa! Managanta! Managanta! Demonyo ka, Armando! Ay! Ha? Makikamatay ka gunay na ako, ha? Nanatas kay Kahuyan. Si Ate Rakisa! Magitaon natin siya! Ayaw sa... Dagan kay sila. Dali na, manago ta. Ibon mo ka na? Walang kawayan! Ako'y bunyag ni mo, ha? Si Ate! Ilagay kasi ang sagihan ni Ate Rakisa! Ayaw pagsama! Ayaw lagi. Ayaw lagi pagsama. Dagan malang sila. Akong atuon si Ate! Ayaw lagi. Ayaw. Dagan kayo sila. Ate Rakisa! Malugan ninyo! O ikaw! Ikaw, Dino! Iuli ang butang nga gikuha mo ka na ako! Iuli! Wa kay makuha na ako, Armando. Wa! Mas labaw kang demonyo! Buwag! Kita mo human! Human! Sino? Nawa ang mga bata! Fidel na. Pagitaas na. Pagdali! Pagitaas si Sheila! O si Rakisa, Fidel! Rakisa! Rakisa! Claudia! Claudia! Dino! Ang mga bata! Ayaw ka balaka. Tuwa na si Fidel. Ipapangita na ko sa mga mata. Claudia, pasilo ako. Pasilo ako nga uwa. Ikakapanalip ni. Si Rakisa. Dino. Gidrasya. Lebaw ko. Claudia, di ka lang. Pangitaon ko ang ato mag-anak. Si Ate! Wala magliyong si Ate! Dali na sila. Mamiyaan ka rin eh.
Libat na ta! Adto na sa bahay mag-usay! Wala na sila. Nanaga na. Doon sila agay sa sikretong agyanan. Sikretong agyanan? Ate! Ate Lagisa! Ate! Ate Lagisa! Ate! Day sila. Ate! Thank you. Thank you. Ha? Ate! Sakit man. Tutog na. Day, kantahi ko. Ate! Ayaw pagkilag ha! Katuhog lang ha! Kay tuhawan sa tani Papa! Kanta na, Day. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come Sila! Sila! Nauso ba na si ate ni Marquisa, ha? Oh. Marquisa! No! No! Sila! Wala mo na magliyok ng imong ate! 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 Marquisa! Amba! Wala maglihok si ate! Ako! Nasa man na rin si Amba? Luon! Marcelo! Oh. Nanang mga pulis. Muatubang ka Manila, sir. Unsa? Unsa may imong plano karon, sir? Gikuba niya ang akong kamalinahon. Pues, ibuon ko sab nga imperno ang iyang kinabuhi. Dali mo sila! Enrique! Sila! Mabiyara natin eh! Sila! Ito! Sorry! Kapila ko na ba ikaw, Ina? Nga kung doon na tayo buhaton, dili ka mag-drugs! Ha? Gahi kang Gumon yun ni mo ang akong mga plano. Panuhay ka! Palpak ang atong gibuhat. Gipunan palimo pinaagi sa paglugos sa iyang anak. Dito, don't worry, Tito.
Mamawi ko sa mga palpak dito. Dili basta-basta ang imong gibuhat. Pero dito, Ang atong kontra, dili sila basta-basta, Jigo. Ug giablihan mo ang mas dakong gubat, tali ka namong duha ni Dino. pero dito, kisa ba na Dino dito? Usa ba mong tuyo anan niya? Ayaw nagpangutan na pa, Jigo. Dili ka kasaligan. Tumana lang ang akong sugo kanimo. Unsa man na dito? Ipasusi sa atong mga tao kung si kinsa ang buhi sa pamilya ni Dino. Matuman dito. Hunong George! Hala, kanaog. Ug buhata ang akong gipabuhat kanimo. O, tito. Dali na! Pugs! Ha! Mulaos na sabay! Palpak ang among trabaho. Wa ko'y nakuha ni Dino. Dali mo, sir. Sila. Bahay ni sa akong tiya. Wa din ang akong iyaan. Aniw na ta din. Ricky, dali na sa gawas. Arita mamahuay dire. Opa. Sheila. Alis sa Miss Gawas, ha? Ayaw na pagilak. Sheila. Anak. Ayaw na pagilak. Mubahos na sa mga kasakan na ito, anak. Mubahos na sila. Si Mama. Si Ate. Ay baho ko kagisakitan ka sa ditambok nila. Kibulabog nila ang atong kamalipayan. O ka na. Ang dili na ako katulgan sila. Magbayad sila tanan! Luoyan ako Sheila pa, oy. Naibaw ko. Pero laki ka. Kinahanglan nga mas ligon ka kay ni Sheila. Fidel. May sugo ko di mo. Unsa man na, sir? Pagsugo og tao nga makasusi sa bahay. Kung sa nagibuhat sa mga pulis. Kitawgan na ako ang akong abogado. Siya na ang bahala sa pagkailulat nila ni Claudia. Ug sa uba pag namatay sa buong parte. Dili ka mo ato, sir. So, ordinarya na lang kumulilit nila ni Claudia ug Rakisa. Sige, sir. Tago lang una mo. Sige, Fidel. Lakaw na. O, sir. Sir? Ricky, adto si Sheila sa kwarto. Bantay siya. Huwag ang pami. Oo, sir. Armando. Kung unsa man,
Unsa nga akong nahimo mo sa una. Basta ko kinikipuhat mo na ako karon. Pusa. Bayaran mo kinikman. Ate! Ate! Ate Rakisa! Ate! Sheila! Ricky! Nagdamgal ko ni Ate! Luhoy kayo si Ate Rakisa! Naluoy sa bitaw ko niya. Patay na yun to siya, no? Patay na yan siya. Galuoy ni Ate! Galuoy niya! Mikawat siya na ako! Siya bang ilak? Ilom na. Manago na lang ka din eh. Mao di ay nga gitaguan ta ni Papa sa sud, no? Kay mga badi ay ang mga tao sa gawas. Oh, Sheila. Mga bad silang tanan. Karing! Karing! Ay, sir. Sir. Ano ka, sir? Ah? Dadi kog mainom nga bino sa sala. Oo, sir. Pero kuan ba, maayo ng mahibaw ka, sir. Nga, si Ma'am Yolanda, wa na sa mukaon. Pasagdi na siya. Bahala nagdili siya mukaon. Butangi lang yun og pagkaon sa iyang kwarto. Oo, sir. Sige, sir. Magkuha na kog bino para imo. Unsa naman kay plano karon ni Dino? Kinahanglan nga pangandaman ko ang iyang pag-atake. Pero mas maayo tingali nga unhan nako siya. Husto. Dili mahimong makalihok pa siya og maayo. Kinahanglan nga makuha ko ang akong tuyo kaniya. O patyon ko siya. Asa man ta pa? Sa haya ni baba mo. O di ati di mo. Ha? Oh, sige na. Isulog na ka. Oh, pa. Kinahanglan dili ka mailhan dayon sa mga kaaway sila. Oh, pa. Ricky. Isulog na sabdag ni Bukaw. Parihas ni Sheila. Tito. Anong parehas nang nagisulog si Ricky pa? Kunya, gibukusan ni mo ang akong buhok. Mura na nung kog si Ricky. Gikan karon iya. Si Ricky na ang imong double. Ha? Double? Mahimong ikaw si Ricky. Huwag mahimong si Ricky, mao ikaw. Ha? Paganda mo, kay doon na lang ta sa punerarya. Hello. Ito. Yaya nas punerarya ang mga namatay sa bahay ni Adtong Dino. Pagamping. Tingalig may nangita na kanatong mga pulis. Ayaw ka ba lang ka dito? Dili ba kadakop na ako ang mga pulpul na mga pulis? Diego, panid ilang nga kung si kinsa ang buhi sa pamilya ni Dino. O, dito. Ano magbalik ni mo?
Sige, bye. Bye. Klaro kayo. Nga dili mo kumpiyansa si Dino karong panahon na. Good evening, pa. Good evening. Diin kagikan, ha? Nanguhag, mga pictures. Ug diin ka man sa manguhag pictures. Sa ato kanhing bahay. Daniel, di magingan ko naman ikaw. Nga dili ka na mo tunob niya tong dapita. Ha? Dili ka ba yun magkasabot? Di na mo siya pa. Sige. Suod sa imong kwarto. Opa. Pagkagahi ug sa akong mga sako. Padila na ito iparking ang skidan. Aron ready ta sa trake kayon. Wala, sige na. Kabuwag una sa pagsuon sa punerarya. Kaming luwas si Ricky pa? Kuniti ang imong cellphone sila. Kung mubagting ganin ug ako nga nang imong mabasa, balik tayon mo din sa sakyanan. Pero, dili mo mudakan. Nakasabot. Nakasabot pa? Lakaw na mo, Ricky. Adto na mo sa punerarya. Opa. Tuwa na ang mga bata, Fidel. Lakaw na si mong pwesto. O, sir. Ayaw palayo sa sakyanan. Kung makita di mo ang mga bata ang mudool na din i-ready ang sakyanan. O, sir. Sige. Kasundan ko ang mga bata. Kung doon na may mga tao si Armando karon din kinahanglan maunan ko kini. Aninawon ko ang tanang tao nga niya sa palibot. Si Sheila o Ricky nakaduol na sa lugar ni Rakisa o di Claudia. Kanang lalaki nga naglingkod sa suok. Murag lain o lihok. Ma, ate, kaluoy ninyo, eh. Gusto ko naman mo anang lungon. Sila. Ayaw tang tangan ng kawa. Kinanglang kaluha ko nung doha. Hindi ni papa ni mo. Oh, Ricky. Nanawag na si Papa. Dali na. Mamalik kita sa auto. Oo. Bigawas na sa punerarya si Sheila o Ricky. Ang tao, may barong. Liputan ko siya sa layo. Magdali ko. Kudoon na siya sa mga bata. Magdali na. Dali sila. Gunit ako kamot. Oh, Ricky. Ikon saan na namatay, day? Dong. Laos sa mo sakit na. Sige na. Dali sila. Dili ko ito magdagan. Dili ito ni dagan. Pas-pas lang. Asa mong duha? Nganong nagdili mo glakaw? Dagan! Dagan sila! Dali! Asa si Papa ninyo? Tito Fidel, ang tao, natumba. Lari ka na, Bilal! Kini sa mga pining ninawag. Si Diego. Hello? Ito! Tabag na ko, ito! Di ako karoon sa ospital ito. Usa? O ganun kasanggog ka ba sa ospital, ha?
Napusilan ko dito. Napusilan ko dito sa punerarya. Usa? Kulmaw ka na. Dito si Dino sa punerarya. O, Tito. Huwag niya ako napusilan. Tito, tabagin ko, Tito. Oo, muhan ako. Sige, bye. Uy, unsa karong nabuhat? Sir, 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 si Kuan ba? Si Ma'am Yolanda nang hagis na sab. Gibuak ang sa amin nga bag-o nimong gibutang siyang kwarta. Naunsa naman sab siya, ha? May under na sab ang utok. Gisapot naman sab na siya, sir. Ay, Lakaw. Tawagan yan, doktor. Aron mo kalma ka na si ma'am ni mo. oh, sir. Unsa man, di lang dae ka muli niya, sir. May importante kong lakton. Sige na. Ikaw na ibala din niya. Kung muabot si Daniel, siya'y pamama sa iyang inahan, ha? Oo, sir. Kinahanggang masusin ako kung unsa gid ang nahitabo dito sa punerarya. Sige, Sheila. Ricky, pagdali mo sa kasataas sa bahay. Og ayaw gid mo paggawas kung dili ko may baw. Oo. Ha? Oo, Tito Dino. Dali na sila. Dagan sila. Nga na dagan man ta. Huwag may nagupad na to. Dagan lang. Basi lang sundan tas kung saan Tito Dino. Sila. Nasuko ka na ako nga ako kang kipadagan. Wa man. Pangasab. Mihilak na sab ka. Ang naluoy mo ka ni Mama Claudia ang kakinakisa. Patay naman kin sila, Ricky, no? Oo. Patay na bitaw sila. Pero, sila. Ayaw lang pag sighilak diya, oy. Kaya mag-uol lang sa bangi mong papa. Bantay lang yan siya kung mudako ko. Bantay lang yan siya. Kinsang siya. Ang nagpatay ni ate. Oh. Ako gid siya pagitaon kung mudako ko. Ako gid siya sukmagon. Unsay imong plano karon, Sir Dino? Kinahanglan magpabugnaw sa layo. Dili kayo ko una ang mga bata sa mga salbahis, Fidel. Dili ta makasukol nila karon. May mabagmaybawan ako, Sir Dino, kung unsay nasukan na itong mga tawhanan nimo. Ayaw nagpagutan na, Fidel. Dugay na akong gilubong ang maong hitabo. Pero, ilagi kong giunan. Bilugit nila ang akong kasuko. Pues, makita nila ang buhaton kong panimaos, Fidel. Sir Dino. Sige na. Lakaw na, Fidel. Maglukat og tiket sa aeroplano para Mindanao. Karong kadlawon ta manggikan. O, sir. Armando. Dili din ako kalimtan ang imong gibuhat sa kong asawag anak. Bakita mo ang buhaton ko nimo sa abong pagbalik ining dapita. Jigo, kumusta ka na, ha? Kumusta? Diya tito. Napusilan ka na. Ay, gamay na. Gamay na. Kailan ka pahiyom ka pa man. O siya maginitabos mo nila niya, ha? Nakita ba ni mo si Dino? Oo, tito. Nakita na ko siya. Unang misol sa punerarya ang duwa ka batang man nagluha. Usa?
Kaluha? May nakita kang batang kaluha nga misul sa punerarya? O, tito. Kaluha gito. Di ko masayop, ana. Parehas man tao. Pulo, uging man karsunis, tito. Mao ba? Mao gina akong duda, tito. Unya, gibabagan sa atong tao ang duha ka bata pagawas. Apan, kalit lang kining gisuntok ni atong dinot ito. Ug nakuyapan gini. Mao nga, ako na lang ang mialis sa duha ka bata. Pero tito, wag ko kabantay. Kalit lang ang mipaka sa ako tabangan. Ug naigo na day ko sa pistula, tito. Bata May kaluha nga anak si Dino. Mga pilay edad. Naagin sa 10 anyos tito. Kadtong duha ka bata ang kinahanglang makuha ta. Unsa? Pagdali o pagkaayo niya. Kay daghan kag buhatonon. May anak di ay kaluha si Dino. Kinahanglan nga makuha ko ang duha ka bata. Sheila, gagadin na pa ka nga. Huwag tingog-tingog. Di lang ko kanahang matingog, pa. Sheila, kinahang lang mangandam ka sa umaabot. Oo, pa. Dagan tagbuhatonon sa dapit nga atong adtuan. Pa, nganong salbahis man ang mga tao sa gawas sa atong mansyon? Oh. Ha? Oh. Dili ko na mag-isgot sa nitapo na to, Sheila. Kinahanglan, wa kay sultihan ini. Aron di makasunod na to ang mga salbahis. Oo, pa. Sa dapit nga atong atuan, adto ta magsugod sa pagpangandam sa umabot. Layuan na natin gilakaw eh. Sila, naunsa man ka? Di na makahapit mo tingog. Pumagoy ka, Salty. Nag-uol ka no? Nagpalayo ta sinyo. Ricky, mo di nga di mo sagot si Papa nga magawas ko sa mansyon. Kay mga salbahis day ang mga tao sa gawas. Bitaw. Pero sila na misuod. Huwag ipatay imong mama o ang imong maguwang. Oh. Hilak naman sab ka. Yun sa mali mo si Sheila nga mihilak man na, ha, Ricky? Kuang dito. Nagisgot naman ko siyang ate o mama. Nga mihilak din siya. Ayaw na nighiskot eh. Pasagdi si Ricky. Lalabason kanunay ang naitabo nila ni Rakisa o Claudia. Fidel. Oh, sir. Pero muhilak man dayon si Sheila. Pasagdi siyang muhilak. Kay makatabang ni Dia. Sige na. Upadayon na trasunahan. Doon na lang sa atong punduhan. Unsa? Wa na ka makakita nila ni Dino sa iyang mansyon. Lain na ang miatiman sa mga namatay. Mau ba? Unyaon sa man. Luwas na ba kami sa pagduda sa mga pulis? Mayo. Kay wa may sabit sa mga pulis. Oh, sige. Maura ka tukong tuyo kanimo.
Gusto kong maibaw kung hain na karon si Dino ug ang duha ka bata. Sige. Bye. Naunsan sa kakinis Yolanda. Yolanda! Yolanda! Unsan sa kanimong gibuhat niya, ha? Nganong namuak naman sab ka, ha? Yolanda! Daniel, hani ka din esparto sa mga Nasa siya si mama. Nanghagis na sab. Gibuak na sabang sa amin nga bago lang gibutang dito. Naunsa ka naman sabi, Yolanda, ha? Nganong kalahan ka mag-yung manghagis? Kanina na kong nakigsulti niya pa pero hindi gid mo tubag. Gisapot og maayo. Uso ba yung nasukan, ha? Ambot. Hala. Ang mami nga mong inahan dyan, Daniel. Kadaghan kagong problema ang katiman karon. Di ko makatiman na yung sapot. Ha? Ma! Gawas na din sa CR, ma! Masamad ka na imong ipangbuak diya, ma! Mayo, kami gawas ka. Oh! Alo! Dugo! Oh. Alo! Pa! Pa! Si mama! Naglaslas ang pulso! Tabang mo! Dalihan akong asawa! Dagan ang tingalig dugo ang may agas gikan siyang pulso! Tabanganin niyo siya! Nga na magikog-ikog man siya! Mas may pag mamusal sa tao kaysa magikog siya! Kailangan bantayan ang gisag mayo! Bantayan ka ng inahan mo! Gibingaw man ko ni Mama ug ni Ate Rakisa. Mama! Ate Rakisa! Nagilag ka na sa sila. Gimingaw man ko ni Mama ug ni Ate Rakisa pa. Parehas nagdibati sila. Sakit sa dugan ang dibati ko karon. Kabigaw. Ug kasuko. Ugma. Sugda na nato ang atong gimbuhaton. Ha? Kinahanglang dabiton mong kusog ang nahitabo sa imong inahan ug maguwang sila. Ibutang sila diha sa imong kasikasing ug huna-huna. Nagkinahanglan o gustisya ang ilang kaptayon anak. Ug kita lang ang makahimo sa pagpaningil sa mahong hustisya. Busa. Sige na. Katuga. Kinahanglan nga magtigom kag usog anak. Alang o mga adlaw. Ang unang adlaw sa pagpangandam. Alang sa atong buhatong panimaw. Kabaw yan nagdagan, oy. Ganina naman ang sa kakanaog ng bungtod. Mangundang na lang tao sila. Why mo undan sa pagdagan? Kundi kung maingon nga mahimo na mong muundan. Nakasabot ka, Ricky? Oo, sir. Kung gusto kang mahimong magbalantay ni sila, antod siyang pagdako, kinahanglan dili ka magpalupik sa kong anak. Sige, gugda si sila, Ricky. Kinaway ka na. Oo, dito. Kusog, oy. Kusog ang dagan sila, oy. Kinahanglan mo ang magbuog una ang labing mubo nga bato. Paingon sa linaw. O ginigabot ninyo sa linaw. Maglumba mo lagoy paingon dire sa akong nimutangan. Nakasabot pa mo sa akong instruction? Yes! Yes, dito! Buyog kong katulo.
Ambag dayon! 1, 2, 3, ambag! Okay. Nakauna ka, Ricky. Uhay ka gamay, Sheila. Sige. Balik mo, Glangoy. O kat-kat mo sa sunod nga taas-taas nga bato. Dadagin yung pagkaon, sir. Ibutang na diya sa bato, Fidel. Kidoy, sir. Tinood bang imong ingon nga moambak sila gikan dito sa ibabaw sa usay pa ikon diha sa linaw? Kung ready na sila, Fidel. Pero taas kayo na, sir. Kung nahadlo ka para sa imong anak, mahimong dili siya mo apil. Okay! Mahugi hapon, ha? Imanin ninyo ang style sa pagdive. Taas-taas na lang inyong naimutangan. Kailangan dili mo mupalak sa tubig. 1, 2, 3, ambag! Very good, Sheila. Naurot mong palagpot ang mga lata. Maayo na ba ka pa? Kano sa ato mamalik sa ato? On ready ka na nga mo atubang sa tanang kalisod. Ikaw na, Ricky. Wa pa di mo mapalagpot ang imong tulo ka lata. Nagguwat lang ko, nga imo kong panaong tito. Okay, sige. Tira! Yes! Tabla mi si Sheila! Pangauno na mo. Dali. O, Ricky, trapuhi sa singot ang buko-buko ni Sheila. Oh, opa. Sir! Sir! Oh, Dahil mong kapi, sir. Oh. salamat. Fidel. Usaretan mo sa duha ka bata. Bata pa sila, sir, pero maayo na sila. Unsa na ka kung mudako na sila. Dili ka na madugay, Fidel. Usog na mudagan ang panahon. Ug sa dili madugay, andam na sila sa ilang gimuhato. Oh! Uy! Sheila, niya kining hulagway di Mami Claudia ni mo. O di Ate Rakisa ni mo. Tutuki kini. Sila ang nakaingon kung nganong di ata dinhi sila ang ilang kamatayon. Kamu na lang anang inyong negosyo pa. Kaya lahit naghilig. Kila mahipo sa mga badlungon sa katilingpan. Kinahanglang mahunong ka sa imong pagkapulis, Denel. Kay ako ang mamiligro nimo. Huwag nakikihabay kausapan ng airport. Sila, nagpaabot na ang sakyanan sa gawas. Ma'am, akong lida si mong bag. Ako na, Ricky. O gayo pagmam na ako. Guwapa kay kanang 16 nila, ma'am, kaling imong gisulog. Salamat. Sir, kung sa kinan nga misugat ato. Mulaw sa tas bahay. Oh, Fidel.
Wow. Nindos ning bayad, ha? Linaw. Naagyapon sa tunga sa kawiyan. Pero, wala na ang mga paril nga nahistamo sa prisuhan nato sa oy na. Sa mga bata pa ta. Dagan ang nausab. Kidago naman ta, Sheila. Mulakaw ko. Asam ta? May murag di ko ni mo ubanan. Gusto kong makatuon sa paglibot sa syudad. Sheila, andam na ang sakyan. Oh, ha? Bilakaw na sa papa nimo. May importante siyang pagkikitaan. O nanugon siya nga isuroy kasta ng kalye dinhi sa syudad. Kamong duha si Ricky. Okay. Magdako kamera og mapa. Aron dali ra na ako matiman-an ang tanang corner ining syudad. Noy Fidel, Nga no sila? kung ikumparar sa unang panahon sa mga bata pa miyo karon. Dako ba kalainan ang syudad? Medyo. Mas daghan ang dagkong building karon. Mao ba? Ricky, ganawa naman ka magtingog niya. Naguna-una ako itong gibuhat sa una sila. Sa atong pangandoy nga makagawas. Maorder niya itong makita. Kung ako'y papilion, mas gusto ko gawa na lang ta mag-party. Aron dili masudlan og mga daotang tao ang gibo ni Ate Rakisa. Sheila. Pili mo kung hindi gusto ninyo kanon. Mao din yung mga kananan sa gawas. Nindot din eh. Sagdi lang. Sudlon tanang kananan. O tanang mga kalingawang din napita. Aron di na mo maihas. Sheila? Ahiyong eh. Ayaw ka bala ka, Ricky. Kamao ko muda sa kong kagalingan. Kadagan sa lugar nga among naatuan karon. Kumusta ang inyong lakaw sila? Okay ra pa? O ba? May lakaw ta sila. Asa man ta pa? Sa aton karaang mansyon. Ha? Gusto ka bang mutanaw balik sa dapit nga namatan mong buot? Oo pa. Sige. Katuda. Kaya mo sa'yo tag-adto sa mansyon, Oma. Kinahanglang mo undang ka na sa imong pagkapulis, Dinel. Nganong imo maging initan ng akong pagkapulis pa? Nahibaw ka kung ngano nagpulis ko. Naibaw ko! Gusto mong pangitaon ang mga kriminal o itaral sa hukmanan. Kinalamatagan og hustisya ang ilang kamatayon pa. Daniel, mas dali mo silang mailhan kung dili ka pulis. Unsa? Tuhu'i ko. Pasagdi ko nini akong gibuhat. Mas gusto ko makitang masud sa prisuhan ang mga kriminal kaysa kumkumon ko sa akong mga kamot ang balaod. Sige. Udyotin ako pa. Sorry, Daniel. Pero, kinahanglang mo hunong kagyud sa imong pagkapulis. Hello? Tumana ninyo akong isugo kaninyo.
karon na. Milakaw na si Daniel. Ug nahibaw na kamo sa inyong buhaton. Welcome home, Sheila. Oh, pa? Nausa man yung suwid sa mansyon. Nganong kapot manghapon kayo ni? Nabungkag pa ang mga butang? Nalimot ka. Mao ka na ang nahitabo sa akong mga butang sa diyang gusong tas mga timonyo. Oh. Ha? Naa pa ang marka sa ilang pagmasakir sa atong party. Nalimot ka. Diha magmarong si Ate Raki sa libo. Naapahantod ang microphone nga natumba. Sa dihang gisigdit siya sa kriminal. Ha? Wa din ako ipahikap. Sukal sa maong hitabo sila. Tunod kay gusto ko. Nilabason ang nahitabo sa unang panahon. Gusto kong ibong mahinumduman ang maong mga lalaki. Oh. Ha? Labasa sila sa ibong panumduman sila. Bumalik ta sa nahitabo. Wow, katuig na ang nakalabay. Nahidumdum ka na ba sa mga hitabo sila? Opa, nainumdum na ko. Milabas na sa kong panumduman ang nahitabo. Di akong dapi na magbarog o nakita ko si ate nga misinggit dito sa ibabaw nga bahin eh. Gaguyod siya sa mga lalaki. Ang mga demonyong lalaki. Hindi ang maong lalaki sila. Oh. Victor? May litrato ka sa maong lalaki pa? Mahal kining maong litrato. Pero ako ning gipalit tungod og alang nimo. Siya si Tigo Montiel. Nahinumdum pa ko ining maong litrato. Siya ang demonyong may pasakit ni Ate Rakisa. Pagkatabang mo? Don't worry. Pagkatabang mo, guys. Demonyo siya! Nahibaw ko. O biabot na ang panahon nga masilutan ang mga demonyo. Opa, silutan sila. Silutan! Pangandang Chico Montel, ituol na ang imong kamatayon na. Hindi ang iyang address sila. O niya ang mga tapit nga kanunay niyang pungtuhan. Kamu nang duha si Ricky ang bahala ni Anang Dawhana. Pero ayaw pagkumpiyansa. Daghan siyang mga bata-bata.
Kanaglibot lang niya. Lisod siya tuulon sila. Gusto ko makaila sa iyang mga bata-bata. Dia ang duha. Mauni ang iyang lookout. Salamat ha. Hello, pre. Tama, pre. Uy, bagong salta niya. Gusto kong virgin. Sabi na. Why problema? Basta malingaw lang ko. Okay. Patik. Kana ba? Gusto ra ko nimo. Di bakasyon ko. Taas ka bakasyon. Di ba? Hoy! Bira! Yeah! Let's morning the night! Buwa pa ka na magsulog karon sila. Salamat. Sosyal ka kang tanaw, no? Pero, bagga ka kag make up. Nausab gini mo naong. Di kinahanglan eh. Tugod kay Dura tayo kulbaan. Ha? Kinsa? Ang mga manulugos. Tagsa-tagsaoy ko sila. Sa taon lang mo pundo. Sa Green Light Corner. Hoy! James! Tayo kong lang yung babae, be. Tiya sa bugnaw ang tungon ng gidari mo ito yung babae, eh. Okay, boss. Anong sosyal og daw nga? Yan, nindot og panit. Ayan ang murag way ligo. Okay, boss. Bener ba? Hoy! Ano? Bungal mo! Bener ba, be? Nakita mo ako nakita. Ricky, Angay. karang nasa suot. Gamay nga lalaki. Hustog yun ang tanang information ng Bungal kaya. ba, hoy! Dagang taos papa mo. Kung makariyok sa nilang gustong ipabuhat. Dugay na ninyang giplano ang tanan, Ricky. Maungas tayo na lang kaayo kung atong agianan paingon sa kong kontra. Diha ka, anak. Kasama ka, ha? May atoon ko sa asa. Ang lalaki nga kasulti ni Chico. Hoy! Ay mo kilap yun, ha? Ikaw! Ha? Pag-ilasog siya nila. Eh, may kusumir ka. Tira! Karagang kwarto-kwarto din sa taas. Ni Adini ang lungak sa mga demonyo. Naitaw nga nagbarog sa gawas sa patayan. Karo kayong doon ay ipatayan. Hello? Hi ng CR din eh. Wow. Dorag to, miss. Ouch! Miss. Ang nalipong ko. Sorry. Sige. Katulad na. Hoy! Kisa ka! Tabangin ni! Tabangin ni! Kisa ka! Si Rakisa! Sige! Ikyasta mo! Hoy! Ayaw kayo na pagsayaw na, eh! Sabog na kintawan na. Inipay mo sila. Diin ka na sige ka. Manibata ta, Ricky. Unsay mo gibot sa babaw, ha? Ki anong alam og hipos ang mga sungayan. Maayong pagbiyahe sa impyerno. Gagubot man. Alam na, eh. Magpatay mo na kung gusto mo. Kulabot. Lakaw lang ko, eh. Huwag tayong sigana. Pansit!
ito mo? Usa? Kisa ba yung patay ni James? Ah! Animal! Hello? May patay kang James. Saan? May atraso ba siya samtang wa ko din eh? Usa? Baba? Animal. Daktol ba kayo dito ko? Naputulan na ako lipay-lipay. Nakadaga na mga batanong babae nga iyang alaga. Sige. Bye. Babae ang ipusil niya. Pero maayo na. Kaya mahadlok kami niya. Maldito siya. Babae, nagkaklaro ka ba siyang hitsura? Wa, sir. Kay di man ang suka. Unsay imong nabati siyang gisulti? May sulti siya sa yangan, sir. Unsay ang nga nasulti? Ni Lisa. Melissa? Igrahe ko lang ni sakyanan. Sige. Kamasaan ninyo lakaw, ha? Sila? Nagatumban ako usang rapist. Si Gino ba? Dili pa. Kinahanglang anaman namon kog putol ang iyang mga gaway. Mayo. Ni ay laing litrato. Siya si Bini. Siya ang nagpadagan sa illegal na pasugalan ni Chico. Okay. Naala diya ang detalye sa iyang mga lakaw sila o iyang mga lugar nga adtuan. Salamat pa. Tala, sige. Bahuway na. Kinsay pangan sa imong nahipos karon? James. Si James ang ipatay. Si James. O si Carding tuwa sa ospital. Doon nagdakong samad sa o. Tinibuhat og usa ka babae. Klaro kayo nga nagtakuban sa pagkababae ang maong kaway. O kinahanglan nga mailan siya. Patyon siya. Tagod-taguron siya! Nabungkagan ka man, Daniel. May gatiman kong krimen kagabi pa. Unsa naman sa... Sa Green Light Corner, may bugaw nga gipatay. Usa ka illegal recruiter ang gitumba sa usa lang ka babae. Unsa? Kinsa man ang yangan? James lang ang nakuha ko ngan. O may kauban sing saksi. Pero tuwa pa kini sa ospital. Dili pa makasulti kay maayong pagkasamad ang iyang o. James. May kaila ka ba sa Green Light Corner, Papa? Wa. Maulang ka na ang akong istambayanan sa una sa Batanon pa ko. Umbaw ba? Hello? Tito, gipatay si James dito. Gipatay si James dito mismo sa Green Light Corner dito. Relax. Relax lang. Dili ta ka masabtan kung matarantar kag mayo. Pero, Tito... Ang ano? Unsa man yun nahitabo, ha? Unsa? Kisa man ang kasulti ni Papa? Gamurag na balak ka man siya? Tito, mau pa gani akong pagbalik dito. Gisugat akong patay. Usa man Tito? Di na ba gikaaway sa James?
Wala ko mahibaw sa mga lakaw ni James. Pero, ako kining paimbestigahan. May saksi bas may patay kaniya. O, Tito. May nagkailaban ini. Wa pa. Pero, usak ko nung kini ka babae. Gwapang babae. Unsa? Babae lang ang may patay ni James? O, Tito. Pero, nagduda ko, Tito. Nga dili kini ordinaryong babae lang. Kaya nakahimo ko siya sa pagpatay kang James. Ug nga nung gipatay man ka niya si James, Wasa ko may bawa na, Tito. Yun na. Asa ka mo karon? Susiyang tingalin ako si Carding sa ospital, Tito. Nanawag na ko sa akong mga sakop. Kinahanglan mabantayan si Carding sa ospital. Oo, kinahanglan lang. Pero, Tito, kinahanglan tabangan ko nimo. Relax. Relax, Jigo. Dili ikaw ang target sa maong babae. Busayaw ka, hadlok. Usabang ka. Nagsigi ka pag-drugs, ha? Ngalain naman ka ng imong sinultihan. Wa, Tito. Kuan. Sige, Tito. Ako unang atuon sa ospital si Carding. Oh, sige. Sa di kaingon ko na, relax. Relax, Jigo. O balitay lang unya ako sa sunod nga may tabo. Bye. Buiset. Maupaganip pagbalik ni Jigo din sa syudad. May problema nang nahitabo. Kinsi na nawag? Daniel, nakada di ha? Kumain ka na. Nabalaga ka magmayo? Kinsa nang nag-drugs nga imong gikasulti karon? Si Tito Diego ba? Oo, siya. Niya nasabli siya? Nabalik na? Oo, Daniel. Pa, kinahanglan imong tambagan si Tito Diego. Nga dili na niya ng bisyo nga iya sa demonyo. Kay kuyaw kung magkakuros ang mudan. Bisan kinsa ninyong makasapa, ako isang taon. Sige. Madoon ako sa ospital. Oy, Daniel. At kinsa ba tuon mo sa ospital, ha? Ang laging saksi sa krimen sa Green Light Corner. At tong Carding. Mutrong makaragot. Mutrong buset. Wa ko makauyon sa sinultihan ni ining Daniel da. Kinahanglang matawgan ko si Diego. Dili mahimo nga magkaabot sila ni Daniel sa ospital. Wa pa man din siya makamatpon. Wa pa ko'y makuha ang informasyon. Di ka ninitawa na. Kung kinsa kini si Melissa nga may patay sa iyong kauban na si James. Bupauli lang ako. Total. May nagbantay na sa mga kauban nining maong wites. James. Sorry nga sa'yo na akong gipahunong sa dautan mong bisyo. Kinahanglang wa na kay mahimong biktimahong mga batanon. Ati Rakisa, nagsugod na ko sa pagpaningil sa mga nakasaang mo. Giputol nila ang atong kamalipayon. Usak. Dili kusap sila taan o higayon nga malipay. Pinaagi sa pagpangaligyak babae. Melissa.
Melissa. Kinsa makaka. Maubagit ka kini ang tinuod mo pangan. Ganong kipatay man mo si James. Bisan sa kadautang tao katong James. Pero wa kay katungod na musilot niya sa kaugalingon mong mga kamot. Wa, Melissa. Ni anang imong kape, Dong Daniel. Salamat ang karing. Mo trabaho ka na di ay dong. Unang, daghan ko kasong atiman nun karon. Lisod sab na ang mo imbestigar kag mga krimen dong no. Lisod gid nang. Pero pag-ampo lang yun permi dong nga ilayo kas kakuyaw. Kay kamura bang mga pulis? Naglatay sa usa ka lugas lalot ang inyong kinabuhi. Oh, kining nang. Nadadam ni mong pagkaon si mama sa iyong kwarto? Humana dong. Pero ang imong inahan, gagmay man kayo kinahanglan. Ay gagmay na lang kayo kinanaan. Sige nang. Adtuon ko na si mama. Lala, sige dong. Balik lang dayon ni Rero. Magkatarong kakaon. Ma? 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 Kangit-ngit ko din imong kwarto. Kanus amang ko ganahan og kahayag, Daniel. Nagpangit-ngit ka naman sab, ma. Pasigaan nila siya aron makakita ko nimo. Pasagdi ko din sa akong gusto, Daniel. Ma, hanto ka sa ka man nga magtago din sa imong kwarto. Hangtod mamatay ko, Daniel. Ma, ayaw ko ninyo guna-hunaan nga niya pa ining bayan. O magkalakaw ka na. At timan na ang imong kaugalingon. Ma. Lakaw na! Oo, ma. Pero kaon ha? Ayaw ka ba naka? Dili pa ko magpakamatay. Kay Diyon na pa ko'y gipaabot. Kinsa man ginang imong gipaabot, ma? Sulti ko. Kaya ako sang adtuon. Magkalakaw ka na. Lakaw na! O, ma. Hangtod karon. Di lagi hapon musulti si mama kung sa iyang problema. Dako na lang ko. I-focus ko na lang sa akong trabaho ang akong nawana. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Tulog na. Hindi sila ha. Tutog na ha. Ate Rakisa. Aray! Tabang! Hindi sila! Tatabaw! Ayan! Ayan! Ito ko dyan sa Ate Rakisa! Ah! Ate Rakisa! Ate! Ang mga demonyo! Ang mga demonyo! Ang mga demonyo! Ilang kilogo si Ate Rakisa! Mga demonyo sila! Mulag ako! Mulag ko! Dili may mong patulkan ang mga demonyo! Dili! Sila, ikaw ba ang bisingkit, ha? Ganun,
Gano'ng ipagawas na di mo ang ibang mga armas, ha? Mulakaw ka pa. Kinahanglang mahurot ko ang mga kriminal. Iha, ibalik sa sunan ng kanang ibang mga armas. Ibalik. Nalimot ka na ba sa kung gisulti ni mo? Ang magpaulipon sa kasuko, mapildi. Pero, ang makamaong mo katawa, bisan na suko, mao ang mudaog. Ha? Naibaw ko, nagdilaab ang imong kasuko karon iha. Pero, kinahanglang imo ning antuson, iluom, pog nga nga dili makita sa uban. Abi ba na ako kamuo ka ng muda sa imong papel? Sorry. Nagdamgo lang ko sa nahitabo ni Ate Rakisa. Naibaw ko nga dili na di mawa sa imong huna-una, iha. Mausab ka na ang akong gibati. Pirmi kong makita ang imong inahan. Ingod man ng imong maguwang. Nangayo silang tabang nato. Mao nga kinahanglang makapaus ta sa mga panuway. Pa, gusto kong ato mapundo sa mansyon. Oh, aha. Mao kinang himuon kong taguanan pa. O maoy mong gusto. Huwag mahimo ka mo po yung uban ni Ricky dito. Salamat pa. O sa may plano mo sa mansyon. Huwag mausap sa mansyon pa. Magpabiling patay ang maong lugar. Og sirado ang dakong gate ni Ine. Luya pagyapon sa karting. Pero, kinahanglan makasulti ka siya. Unkin sa babae nga may patay ni James. Sila nga nakaklaro ini. Dito, Chico. Daniel, ikaw? O ako ni. Kumusta ka na? Ngano niya ka din sa ospital? Kuan, kining kay lamining maong lalaki. Siya sa kading. Mayo kay kaila mo. May kasulti ka ba na kubahin sa may patay sa kauban? Doon na. Mo ba? Pwede pag imo kusultihan tito? Sulti na lang gikunin mo, Daniel. Dito ko sa pagkitabo ni James. Dito ka sa Green Light Corner? Oh, dito ko. Nabati lang na ako nga nagkagubot ang mga tao. Mao nga milakaw ko. Tungod kay hubog na ko. Huwag nabalitaan na lang ako. Nga patay na si James. May nailan ka bang kaaway na itong James? Wa na sa pagkakaroon. Kaya dugay na kong nawa din ng dapita, Daniel. Mao ba? Kung may mahibawaan ka man gani sa iyang mga kalihukan, imo ba ni masulti na ako? Oo, Daniel. Tungod kay gusto sab ko. Kapadakpan kini mga kriminal. Pero hangyo lang dito. Itugyan na mo mga pulis sa maong kaso. Dili ko musugot na kumkumon ninyo ang balaod. Oh. Ha? Tabangin na lang ko nga mailahan kining maong kriminal. Sige. Magtinabangay ta. Tuod dito. May nailan ka bang kaaway niya ng James nga ginganlan og Melissa? Oh. Ha? Wa. Mao ka na ang pangalan sa mipatay ni atong James. Unsa? O ganun na ibaw magkana? Siya rin nag-imbestigar mi sa nahitabuan sa krimen. May saksi nga nakasulti. Nga misulti ang kriminal
nga Melissa ang iyang pangan. Unsa? Busa susihan ni kung kinsan ni Melissa nga nasuko niya nagkaila ni mong ginganlan og James. Abog ni liman simda. Sheila, manuhol tag makalimpyo ini. Ayaw. Ha? Dili ba yung mga doon natin usbon ini maumansyon, Ricky? Mas gusto ko nga patay kining tanahon. Why kinabuhi? Sheila. Mao kini ang paboritong lingkuranan ni Ate Rakisa. Kung magduwa siya. Dili ba? Oh. Ani siya magpaabot nimo. Gikan kang magduwa sa kakawiyan sa ubos. Kalmungutan ako. Unsa man imong plano, Sheila? Anita din ni magtago sa way kinabuhing mansyon, Ricky. Nakuhaan ng mga kaaway. Nag-una na sa akong listahan katong James. Ug siya ang makapaukay sa iyang mga kauban. Wa ka baging bahadlok, Sheila. Wa na'y luna sa kong kasing-kasing ug una-una ang kahadlok, Ricky. Nahurot ang tanan sa adlaw nga ilang bilugos ug gipatay si Mama Claudia ug Ate Rakisa. Usa na lang ang niya sa kong una-una karon. Unsa ka na? Hutdon silang tanan sa pagpatay. Sheila. Yan ang kanila nga magipangayo. Unsa man? Dili ba lang tamo gamit og electric, ha, Sheila? Dili. Sige. Kini lang ang mini theater ang atong punuhan, Ricky. Mayo kini ani sa ilawom sa mansyon. Way magkaibaw sa mga tao sa gawas. Nga niya kita magtago din eh. Unya na pag nauna sa mga kaaway. Oh. Ginadad ka pagkaon. Niya sa imong mga gamit. Naanang dako nga malita. Kumplito ba nga ako, armas? Kumplito ang tanan. Sige. Pahuway na, Ricky. Sige. Good night. Alas 9 na sa gabi. Inig-untop alas 10. Mulakaw na ko. Adtuon ko kining address ni Ining Chico. Tito Armando. Ayaw gabi dia. Nganong niya ka, Jigo? Kuan. Di ko makatuog sa bahay tito. Kinanglan sa nga magsulti sa ta. Sige. Sunod na ako sa library. At dito magsulti, Jigo. Maun ka ang pahinga ng Chico. Ngikitsat. Mulikit ka sa iyo. Nang napakalit sa mo sa sat. Karon, unsa ba ka nang gusto mong pakigsultihan ka na ko, Jigo? Dito sa ospital si Daniel kaganina tito. Unsa? May balik gini ay siya dito. O kakaabot ba ka mo, ha? Mau ba? Yes tito. Kung dagang kayo siya kipangutanan ako. Bahin sa mong kasuod ni James. O bahin sa iyang mga kaaway.
Mauba. Kung nadlo ko nga masipyat ko sa pagsulti niya dito. Kung magdudan noon siya nako. Wa kay angay isulti kaniya, dili ba? Higala lang kamo ni Adtong James. Pero nga nung ni Adto ka man dito. Bilaay ko sa bahay dito. Mga misuri ko dito. Para magitag babae. May tukar na sa biyay ang imong kahilig. Pero dito, wala ko nasadaan nga babae. Maayo. Maayo kung mao ka na. Unsa pa'y isulti mo. Tito, usa ka Melissa ang may patay ni James. Unsa? Melissa? Mao ka na ang gisulti ni Daniel dito. May saksi nga nakabati sa gisulti sa kriminal. Gambilisa ang iyang pangalan. Binuang ka na. Ha? Nga nakasulti man ka nga binuang ni Tito. Tungod kay way kriminal nga musulti sa iyang tinuod nga ngan. Gusto ka, Tito. Pero, nga nang iyaman ang gisulti. Doon nagitingali siya katarungan. Maul ko na bintana ang wariyas ni Israel. Magkasuod na ko sa tao atong chiko. Ngayon ako sa salita. Ang kong tanawag ang gamitan ako pag-iwag sa nabitang ganyan. Mukurog ko sa kabit ini akong buhatan chiko. Inan na yung takapagpatay. Jigo Montel. Sige, Tito. Yan lang ko magdugay. Jigo, patuo sa kong tambaga. Ayaw na pagbisyo. Bisa na balik ka na din eh. Dili mahimo nga maghimo kag milagro. Nakasabot ka. O, Tito. Nakasabot ko. Relax, relax. Oh. Tito Jigo? Diya ka? Kuan. May tuyo lang ko ni Papa ni mo, Daniel. Sige. Kataro ko, Tito Armando. Sige dong, Daniel. Pauli ako, ha? Gusto may ganhin itong tawhan na din sa ato pa. Miduaw na ako. Miduaw. Nahibaw ka gyud nga bata ka pa. Bata ka pa, Daniel. Suod na kaming daan ni adtong Tito Chico mo. Oh. Pero nganong mibalik magit siya din dapita? Ikaw ba'y nagpabalik niya pa? Unsa? No. Dili, Daniel. Iyang gusto nga mabalik siya din eh. Ug dili kita makapugong ni Ana. Ayaw pa makakpa. Misulti siya ni mo, no? Nga nagkaabot mi sa ospital. Nakahisgot siya, Ana. O ba siya gisulti ni mo bahin sa Melissa nga may patay ni James? Wa, Daniel. Ug dili ko ganahang mamati anang mga patay nga imong gatiman. Pahuway na. Wa ko makauyon na ng pagbalik ni Tito Chico. Dinig among tapit. Di ko anay masol. Dili. Maayo pag maganguling ako. Manawat pa sa akong mga suking babae.
Pero, sa dili pa, maligo na ako. Una manawag. Nausap niya ako mga butang sa sala. Nagabuak man eh. Oh. Aga akong sulap. Oh. Man. Wala rin niya akong armas. Sa magaan. Oh. Sa nagisukat sa bumbong. No. No! Katugon ako. Pahuwayon ako. Kaysa mo kanina nawag o gabi naman kayong dako. Hello? Tabangin ko ninyo. Isa ka kong tao. Tito Jigo? Tabangin ko, Daniel. Tunay gusto mo patay ako. Unsa? Unsa man ka ang sunod may tabo. Tito Diego? Hain ka. Si Daniel ni. Oh. Nagkatagdood kini mga butang din eh. Gipangbuak ang mga butang ug ang bildong lamisita. Oh. Naara ang ingon ni Tito Chico. Nagiswat sa bongbong. Nakita ko kamo. Tipik lamang kato sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. AKA Rakisa. O mauto ka listeners, ang part 1 sa AKA Rakisa, no? Nasugda na ginato karon adlaw. So tingali ugma po na po ang sumpay, no? Paspason po na ako ni tindahan pungko para mapulihan na sa busyong ang dispatcher. Kaya daghan kayo nag-comment, no? Na busyong ang dispatcher idol, no? So mga niaging buwan pa nila mga comment, no? I-upload ko ng busyong ang dispatcher, no? So ako na siyang i-upload pero nagpaybalo na ko niya daan nga nagyo yung mga episode nga nawala. Pero okay gapon kay maabot mas katapos ang sumpay, no? Dili gyud po mabitin kay nindot among drama, no? Unya kuan kanang si tawagan ni magpaybalo ko daan nga naay mga episode nga nawala kay tingali na napoy mag-comment ba, no? Pero kini madala ra man akong upload kay taas-taas man, no? Gamay ra man nawala pod. So madala ra gi-upload nako. Pero katong uban nga ning request nga Balintawak Jack. Di gyud nako ma-upload to kay ano. Ang na-record nako katapos ang sumpay ra. So dili nabitin mo sa wahilak kay nga gamay ra nay mga episode nga nawala. Unsa na kag Balintawak Jack nga ning ditso na sa katapos ang sumpay. So kaysa una wa pa mo live streaming pod atong time nga kuan ang drama sa DWHP Balintawak Jack. Wa pa live streaming sa Facebook mga listener. Mo tong ganahan ko sa mga drama kay mas karate po martial arts ba. So ang nagdala po ana si kuan Japon kanang nagdala sa Wahilakay nga si Daniel, no? Mapoy biga sa Balintawak Jack, no? Nya ang background niya kay katong Bruce Lee, no? Enter the Dragon ang background na yung maong drama. So, nindot itong drama hagid kay karate gid ba? Parting martial arts ba? Pero ang na-record na ko katapusan sumpay naman gyud. Muna nga pasensya kaysa ning request, no, nga i-upload idol ang Balintawak Jack, no? Pasensya kay no kay wala gid ko episode na, no? Kung nawa ko'y kumpletong episode. So katapusan sumpay ra. Mao ra to mga kalisteners kung ipabalo ninyo kay para di na ako magbalik-balik og tubag ba, no, kay kuan man bisan mo pag mabalik balik-balik, no, mura ta nig plakang guba ba. Amor to mga kalisteners, no, balik ko na ko shout out ni Angie Di Binagracia, Chuli Wong Stevie, welcome sa channel, Nistayap, Ungol Toledo Vlog,
Roger Villegas, ug labi na ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole o ni Ma'am Grace Blancaflor, no? Shout out day po ni Kuan Super Pop Girls, no? O kaninyong tanan mga ka-listeners, no? Di na ako ma-mention tanan, no? Kay taas na kayong istorya, no? So mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching o God bless natong tanan.